Ang atong unang pagbasa sa basahon ni Sirach mao ni ang gibasihan sa paghatag og halad matag higayon nga musimba ta. Kinahanglan do nagyoy halad natang magmisa kusmenteryo nya pamilyar sa dang mutambong usahay moingon ko ayaw nalag halad pero nindot gyud ay naagi halad. Munang matod pa diri ang pag ayaw apan ayaw pag-adto sa templo kung wala kay halad. Ang balaod nagsugo nga magdala kag halad. Kamo magdabagid mo ihog sa kolekta nga nainigsimba ninyo. Magdamo? Magda. Or maingon ra mo di lang sa kumuhog karon dagyog halad. Unya nganong gi-require ba nis Ginoo kay diri sa atong ebanghelyo niingon siya diri kinsa tong mobiya sa iyang inahan, amahan, uma og sa tanan niyang kabtangan makadawat kuno og gatusan kapilo ka mga uma pasabot og unsay iyang gibiyaan kay kani manggong paghalad nato ngadto sa Ginoo muratag ni biya ba atong gibiyaan ang kining usa ka butanga valuable nato sa maanang unang abot sa yuta mga tanom mga bungas tanom atong biyaan kay atong ihalad ngadto sa Ginoo. Kwarta pananglitan atong gamitonon kayo ihog nato sa kolekta ipalit nato og slot gamitonon kay nato mura na siya gatong gihalad sa Ginoo. Ang imong bana gusto unta makigkuyog nimo imong biyaan kay ari ka mo kuyog sa pare aw di ay kanang ari ka mo simba kana ay lang sa kuyog sa pare simba lang unya kanang halad gyapon na murabag ang imong time nga gihatag para untas imong bana imong gihalad nga res Ginoo. Ang imo untang oras para sa imong inahan, para sa imong anak, imong kuan usa gisit aside kay musimba ta, muhalad ta sa Ginoo. Iya na sa Ginoong orasa, dili na para sa imong anak, para sa imong balay, para sa imong negosyo. Kana nga atong gihalad sa Ginoo, iya day nang pilo-piloon og labing minus 100 times. Kasagaran sa ninyo din naka-eskwela man nya maestra pag yung uban kamaoman mo anang multiplication no Kama. Okay. 1 times 1 1 1 times 100 bright ni mga bata ada. So kung muhog ka sa sibot og 1 peso, pila may ibaw sa Ginoo nimo? 100. Unyag muhog ka sa sibot og 100, i-times 100, pila man imong dawatonon gikas Ginoo? 1,000. Di na mo kamo mo kuan gani. 100 times 100. Di mo kamo ang kwenta. 10,000. Unya kay generous man kay ka 10,000 man imong gihog sa sibot nga times to 100 sa Ginoo pila naman imong dawatonon na di na ka mo kwenta. 1 million sinan gana 1 million nya papilion ka hay may imo 100 ra imong dawaton o 1 million. 1 million. Og ako, ari ko mo hatag, ari ko mo dawat sa 1 million ay. Pero kinahanglan ang imong ihog 10,000. Na siya. Kinsa man sa mohog skulit tag 10,000 na niya.
kana ra man ganing 20 donut may ihogan. Mga donut ba niya kana mga sinsiyo nga murag giyatakas anay nga nangapilo na in taon imong tumpion dito ato mga tigiha pining tumpi matumpag siya kay di man siya plansado nayatakan o gikaon ba na sa imong anak giusa nahiwi ang piso mo ihog o kana mga mini unsa di man mini kana bang mga sinsiyos laing currency ba i-apil pag ginagho gihimo na lang basurahan ang kanang sibot bitaw simbahan ayaw mo ganaha. In short, ang Ginoo di ay mag-agad sa atong buhat kay ang atong buhaton ngadto niya mao sa iyang buhaton nato pasubraan pagid na niya 100 times mo nagmamalit mog slot dinhi tag 100 man atong slot ang nahunong naman itong 100 MMPP kwintahono na lang to nato o para natong SBF dag tag 500 man na per slot og mopalit kag 500 nga slot i-times nas Ginoo og 100 makadawat ka in the future og worth 50,000 niyag mopalit kag 1,000 bali duha ka slots i-times nas Ginoo og 100 pila na imong madawat 100,000 unyag mo palit ka og balig 100,000 nga slot pila naman na siya ka pila na katag 500 200 di naman ako ka mo kwenta 100,000 ba nga slot so pila mo na siya ka tag 500 2,000 natakdan manoon ko ninyo noon 100 1,000 di ay 1,000 1,000 katag 2,000 lagi katag 500 sige 2,000 ka slots imong paliton 100,000 i-times na sa Ginoo 100 mahimo na siyang pila naman 10 million kadako ana nya mo bahit mo buhat mo ana dili ngano man kuan kita kanang daw kita tanan pero wa day ta mahibaw nga ang atong gihatagan nga mao ang Ginoo mao'y tag-iya sa tanan ang tanan nga ni anato siya mao'y tag-iya nya generous pagyud kaayo very generous no one can outdone God in generosity why makalabaw sa Ginoo sa pagkamanggihatagon mao na muhatag mangganita ngadto sa atong silingan nga buutan muhatag mangganita ngadto sa atong isigkatawo nga dili kay tantong buutan unsa nakaha ang Ginoo di kita maalkansi muna ang kalibutan karon gipangayuan sa Ginoo ihatag na rin ako ang inyong kinabuhi kay akong baslan og kinabuhi ihatag na rin ako ang inyong gugma kay akong baslan og paghigugma 100 times pagyud ang akong pagbaos muna kung makamaotang magnegosyo dinhis kalibutan nga mo ginansya lagtag 100% muna ginay pinakagrabing ginansya dinhis kalibutan ang imong investment mo ginansya 100% ang Ginoo dili 100% 100 times pila man na ka percent ang 100 times ang 100% is ma-times 2 ang imong gihatag pero i-times 100 that is wa na ko kay ba murag 10,000% sa imong investment dinhi sa atong tubag sa Salmo sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios ang sentro di ay sa tanan nga ihatag sa Ginoo nato mao ang kaluwasan nagkinahanglan tag kaluwasan sa atong lawas nagkinahanglan sa tag kaluwasan sa atong kalag
kinahanglan tagdaghan nga mga related nga kaluwasan, na gustong maluwas sa iyang utang, na gustong maluwas sa iyang sakit, na gustong maluwas sa iyang broken family, maluwas sa iyang depression, maluwas sa iyang stress, maluwas sa iyang pains and sufferings, bisag unsa na lang ihatag nas Ginoo nato kung kita manggihatagon. Manindog ang mga manggihatagon